Nauntag kamuti. Kung ani siya kamuti ni kanang ako yung nagtanom ani dito sa kuan sa garden. Dahil kaning batong. Igagmay mo yung batong. Lamit yung kamuti Hubog man yung kamuti gahapon. Nangubkob man yung kamuti gahapon. Na? Di ba lamig tayo. Ilo lagi siya man ha? Paliwat po anak. Kanina po anak. Gampang. Lucy. Katuning sa garden ni mama din, ako may nagtanom ani so naka-harvest na jud mi. Last quarter. Diba? Mami Mima, shout out mi nagluto mi kamuti karon mi. May siya kay kuan, kanang orange kaayon. Ang bato, ibutangan na siya itlog. No, isa-style po kunuhay na. Resulta ang gutom gihapon pagkahuman. Basi ko sa lutuan pero gutom gihapon. Maghilab gihapon ang tiyan. Shout out sa ko mga friend kay to ako nung sila dakak. Ang resulta ba dakak or bakak? Uy, pandyan. Hawak kamara ka nung sa ka mo uli. Naabot mo kadua ka semana sa bukid nun day. Ginoo ko day shout out mo haday. Nalabis si kapitan day na. Masih mo to orok na ba? Pauli din tao. Hindi nyo ako. Ang barangay hall. Shout out day ni Marcos Vincent. Actually, dili di ko ganahan kay mukhaon og sa kamuti. Pero natilawan ako nga style nga kamuti karon. Lami siya nga kamuti. Lami siya nga pagkalihi. Kay pagtanong mo daw sa kamuti, kinahanglan daw siya og naapoy lihi-lihi daw. Ang uban sa pagtanom dili daw mukaundaan. Muna ilang mga teknik. Ang uban magbusog po daw maayo. Natingala ko. Lahi man. Ngano man na? Dako kayo nga stansya kay ang kamuti nga imong kinaon kayo. Di ka nang kamuti tanan diya? Ha? Pagkahumam, dili jud ko ganahan mo kag kamutis tinuod lang. Akong ganahan jud is saging nga hilaw dayon na ginamos. Pero karon ang kamuti manggod karon nga tinanom nako di ay tamis kaayo. No. Usay na kamuti nga kanang puti. Ano man na ma? Lagat man ang puti. Hindi lang. Akong iling nga napunitan sa ubos. Uy, advance happy birthday ni John Mark Ali ni Bunso sa amo ang Jupita family. Uy, kaayo na. Uy, handa. Okay na na, Dili po may kaanha kayo. Wala po may plated lang. Pobre po kaayo. Daghan pang abot nga mga katuigan nga. Magkita na tapuan. Pero sa una, bayan mo, itong birthday na ako, nanganhibay na sila tanan. Nag-buhay po nagtakaad ko. Shout out tawa kamara unsa ba nalingaw naman dira ka bukid nun. Na maligya makagtabo day.
Unsa man jud di ay na day? Imong giadto dito. YouTube, TikTok, or namaligya sa tabo? Kabagay po, no? Daghan po kaayo og Then, nag-video man si Hawa Kamara is na siya Bukidnon. Hapit na dyan siya isa ka si Mana dadto. Anamay mukuan niya na amay nagpliti sa iyahan ay nag-sponsor sa hotel o sa kuan. Tanan, anay ni gasto. Ang papaulit na lang niya. Unya or ugma? Nanganik man siya. Ang dami kamuti, guys. Hindi na kailangan maglungag pa og bugas para paniod to. Kani paniod to na niya. Kusok po kayong sounds. Kinsa man ang sounds din nga. Dahil Mami Mimay muli po siya kuan sunod tuig na padala po siya na akong mga bags. Huy ka nang nailan na ba ako siyang bana. Maingon na siya na ako, good evening Jupeta. Ano namang tuluan nga mauni akong kaistorya perminti kumbana nga sa una kay masuko siya nga magduwit mi sa TikTok. Karon kailan na siya nako nga ako di ay si Jupeta nga pre ni Mami Mimay dayon pagkahuman mo to kailan na yang banan nako so close na jud kayo mi ang daghan ba ni mga kadaghan ba ni mga unya na ba ipaibog sa ba guys dami kayo ang kamuti guys no putol-putol ang ato ang interview karon kusog kayong sound sila copyrighted na putaan nyo. Okay, salamat dahil aning kamuti nga tinanom nako namunga na dito siya pero ni kabulan gani ma naambot man Di magulat tinanong. gayon sa malay gayon sa malay guys, dili na ko guys ha. Oh, thank you kayo sa inyong lahat. Mo niya mo ang paniod to karon. Kamote. Bagon, mo ni si bagon. Lahi mo tong kamuting balanghoy ka. Ang katong kamuting balanghoy, mo to say kasabak cake. Ayun. So, comment down kayo sa mga mahilig kumain ng mga kamote. So, kay Mami Angela, big shout out. Kay John Mark Ali, advance happy birthday ay. Kay shout out ni Mang Juan. Yan na. Ato sa tunlon mainom kay mo. Happy bendulon. Thank you og maraming salamat sa inyong lahat. Thank you and God bless us all.